Tang daghan na kami doon. Sa uno man eh. Pakan ko. Menaw ka? Sa uno man eh. Okay. Lakaw ka? Good morning. So ang atong biyahe day karon kuyog ruta sa atong amigo nga mamuhag og pukdukan. Tanatong saan pagpuhag og pukdukan sa aron maka palit po taog dugos kung daghan ang makuha. So palahi sa taog kontentron. So para po daapod mo ilaing matanaw ba. Narigaw ang kauban. Ang amigo mo ni say mo puhag. Asar bita day. Mo ni si Alex. Kasi buhaton to una na. Amo na gamito ni mong kuan. Paaso. Dahog sa gisi na na. Asa mo si J day? Kuan mo po na? Mabaw ron ka. Kahapit ng sangko, juta lagi. Mabaw ra sa day? Ya duka sa day. Ana ra. Okay. Good luck ito ani. Mabaw ra kuno damo din ning gibayan pero mas majo mo tong habog-habog kay niglupad na lajo na to sa bahay kani. Hapit ko mo sangko ni sa juta ang bahay. Tudo nang buhay no para aso ka do. Aso. Kay og patay nga dahon gamiton. Ug daw dito. Sunog tong bukan. Sunog pugdukan. Ang buhaton ta ni bukot ang tinuod kay kasug na mo duo. Di ka lagbas largo si Mako. Muna paagi pag kukod sa suo gamiton nagpaaso sa pugdukan para manghawa sila sa bahay. Karong bahay sila mabilin. Nada ang dugos. Inantigo jud ba na? Patay kudapan ka. Lagi. Surya ito. Pero dako maya. Dako snigo. Bilat sinuroy. Magbukot ako gawa. Mga itong purmaron. Mura tag ninja ne. Ninja ta na to. Mabaw ra man. Mataray pakita ito ba? Musig mataray way pinakanan si Mako. Bujag. Tingog ko ano. Kasi badang oh. Asa padong nang tabo. Oh, tabo gadagbag. Bilat si minawag dagan jamo dunig kumprahon ba. Lemot. Sabi ay ko ano ni. Nya gamay. Nga bakwit njuro mo. Medyo bakilid ang atong daan da. Naman ni sa bungtod ang bahay. Tabi. Ay ka na. Tabi. Tulog ka. Narambay po tulog ka na. Hapit umuranggos juta deh. Tuwa. Patay, dari maganda. Asa medyo handaan ha. Are. Kulpaan ko. Sagbot na mo gibayan. Di maduong, di po patak-atak duong kay kinadaghanan na ba dama. Mao nang galagito man bitay ra jud na hapit ang sanggos duta. Ginoo ko. Masa may rumbuan na umapaak. Pero pagkabati ng aso, hawa na na.
bisita na sa suo para manghawa ng mga buklukan sa bahay nila, kasuhan. Ada ko to na. Duduk di kanan sama. Munao ko dulu dek. Tentang dagana sama itu kono. Sa uno maneh. Ha? Magpujo ro ko are. Pakan ko. Muna ako rin muna. Muna ako ka? Saan naman eh? Okay. Lakaw ka? Kita nawang pakan nawang naugo di tabang kuha ko na tunok ko na bili na uwa dadi tunok Tanawa ba? uwa Ika. Ano ba inganan? kuha na dara sekito napa dah demo na kah wasa bunah mo hubag mo na Naazo ano niya sa ani oh? Pisti uwa damo na maak dai matay ko Japan am ko balik wa dili nang hubot ang nawang bug atas ang paminawon na paakan Jesus ko Ginoo uwa damo mo pa mga hawa tulo 1 2 3 so kawo ana sila man ako kakita og yun sa pagtangtang ng mga bahay tamo duka kuna pa na iso na lagi Muna. pastilan Wahir ako. pastilan di malasa wa na dugos kay ngano ning niya namiso na Baga manggod ka adyo sila. Kung sudlan kay baga. Na di mo pa hindi pa man maak. mo ni bahay to pugjukan ani na dugos masud ba na dili Are. so mo na isod kay wahin ako no so dapat anay pag niagi pan simana na di gansi kay nakapaak sila no so tuarag pugjukan no gatapok sila balik di maklaro damos namira pero gapahabog na madon dag-ana ra gyapon sila no Iya nga damo. Namiso na. kanang ani kadak usla pila man kay pila ka botelya kanang mahimo na lapad Kani masud na ni kuan usang galon. so galon ning ani kadak siya nga no Ang kuan pinaka minus jud ani. Pito. pito ka lapad pila na may lapad doon Tag 3. tag 300. 300 na labi uwang buna Ada na mo kag mapresko ana wa na nang kit oo. Ada area karon na dito. mati kasud mga kawod diari suksuk na niya Ya gani aho dia. aw karon na Ah. mo tong nangit ko mo madabag mudagan ibig lutuson ko Di na muluto sila og nay aso. Tay batangira nag kuan Bex ug na kay Bex.
Big ra. Hmm. Kani mo sakit niya. Aho are. Nabasag-basag juga. Ajo gani nang imuha ane sa una jud aho ka dane ah. Basta luto ko luha na ha ipak dane. Sunod day ani mo ban ko. Baga full face helmet ko. Tabong kay ingon kag mag-helmet, wa ka mag-helmet. Nah, wala mo ni samin tong helmet nung naay kuan, tabon. Mo ni lambay, mo ni sud nga dugos, uga ka aja. Mga piso ning nang mudo niya. Mo din ning damo nay sud nga dugos kay kaning mga piso, mo din ni unay og inom. Di pa man ni mamaak ko no, kaning gagmay, murag langaw. Oh, langaw lagong naman dako kan. Damo jud nay mapuga na. Damo tari mo uta tan-aw na ho at nangambak og piso ing kog na. Ako bitong di ana ni damo mo man ni o ni ana ya. Anak nang dugos na pundulad. Karing-aring ilam dai. Mo ni silbi ni supply mga anak man eh. Kanang ngilo. Kada ba? Kani anak na lang. Oh, anak na dai. Mo ni labay sa Mo na po ni mukaon sunod kuan na eh. pumisuay pa na. Oh, inaglupad ana eh. Kani na po mong rusot. Ah, balik ka ng ilo diyan eh. Mo tabon na buho na isod ng piso. Piso man eh. Nagko nagpiso na. Kani sila mo ni gikan ani. Mo na nakuha na nabuho na. Nang lusot ni gisla gikan ani. Kuyawa pag maalam mo mag makina gahimo. Priya mo kadak Mura ka dagko ah. Pay surte. Di mo na isod ka dugos sa gilang bahay. Kay namiso na. Iinom na sa mga piso sa pugdukan ng dugos. So nawahir gamay si Alex pag puhag. Pero huwag na pa'y kuha to. Lami ka doon inom dugos. Kay vitamins ka doon nga Pero mo lagi pod mapalit tag 300 na ilapad kanang lapad sa Tanduay. Kay di po lalim manguha na. Madug dito karon kay mabaw ra. Sangko sa juta hapit ng bahay. Pero mo na nakalisod lagi pud mabaw kay delikado jamo tayong pakan kay gaduor jamo tas pugdukan. Ang uban na kasagaran ko kay habog man. Wala ko kakita og yun sa tunin sa pag laslas ang katong bahay katong mga katong hanikom kay sibat nako. Di na masilbing magpaduo pa ta. Dili malukop tag pinakan kahilan na ta ba nang pinakan na kay sakit lain jud paminaw no Muro duga. Gana-ana ong Vix ko ni tambaw ani. Suwaya to nagpahid din gamot sa bahay. Moro to, watay kuha. Watay dugos na da. Pinakan ra. Pero salamat gyapon kay moro to pinakan na to. Wata magrabe. So sunod na po bisig makakita sa jawg bagong bayo pugdukan nga sakto jud nga nay dugos. So daghang salamat sa pagtanaw. Oh, God bless.